Mayong adlaw katawhan sa Dios sa Archdiocese sa Osamis. Ingon usab katawhan sa Diocese sa Paggadian. Akong timbaya sa mga mag-uuma ug mga mananagat. Adlaw na usab nga Lunes. Aniya kita sa adlawng Lunes, Marso 24, 2025. Akong timbaya usab dili lamang ngadto sa mga mag-uuma ug mga mananagat, timbaya usab nako ngadto sa mga street sweepers, sa ato nga mga teachers na binagayod kay niya ang meet dinhi sa Misamis Occidental sa Northern Mindanao Athletic Association nga niya dinhi naghimo sa ila nga tinuig nga panagtagbo. Musa salamat sa mga eskwelahan nga midawat kanila kay gikan man ang uban sa Malaybalay, Kamigin, sa nga nasa Hingoog, dinha sa Cagayan de Oro, dinha usab sa Lanao del Norte, sa tanan nga dinhi sa Northern Mindanao. Busa salamat kaayo. Gani dinha sa Tudela adunay mga dula nga pagabuhaton ana na dinapod sa Holy Rosary High School sa Oroquita City aduna usab. Busa salamat kaayo ninyo atong gidawat tungod kay aron ato pong nga mapakita ang atong pagka-maabi-abihon. Usbon ko, salamat kayo sa mga maestra, mga teachers, mga principals. Salamat usab sa ato nga mga LGU, labi na gayud kang Governor Attorney Henry S. Waminal, sa mga mayores dinhi sa nagkalinglaing lungsod dinhi sa probinsya sa Misamis Occidental. Ingon man usab akong pasalamat sa mga katawhan gayon, katawhan sa Dios. Usbon ko atong entertainon, ato nga hatagan sa atong hospitality tungod kay pinaagi niini kita nagapakita nga kita mga tao nga malipayon o adunay maayo nga relasyon o kita nagpakita nga kita adunay maanindot gayon o gawi. Usbon ko ako usab nga birthday greetings sa tanan nga gasaulog karon silang adlaw na tawhan, Marso 24, 2025. Greetings day, belated happy birthday ngadto ni Marilyn Toriba, ang kanhi nato nga kawani dinhi sa DXDD. Ingon man usab Marso 23 gihapon ngadto ni Grace Tamala, usa ka katekista sa katedral. Salamat kaayo. Uy, salamat pod kay ang Ginoo mihatag yun nato og panalangin nining Jubilee year sa 2025, duha ka mga diakono alang sa Archdiocese sa Osamis ang giordinahan pagkapari. Sila si Reverendo Padre Ariel Egaw o ingon man usab sa Reverendo Padre Jeffrey Oracion. Busa salamat kayo Ginoo sa imong paghatag og duha ka bag-ong pari alang sa Archdiocese sa Osamis. Ako usab nga timbaya sa tanan nga gahago gayon dinha sa Villaflor, Oroquita City, Misamis Occidental. Saglit ato man nga doon nakita canonical erection kag ato miaging Sabado unya daghan kayo ang mitambong didto sa si Mayor Lemuel Acosta og si Councilor June Carlos. Busa salamat kaayo, salamat usab sa kapitan sa barangay sa Villaflor. Salamat kayo kap sa imong pag-entertain o sa imo nga pagtabang in whatever capacity you did it. Salamat usab ni Elisa ang tag-iya sa yuta. Salamat kaayo. Busa ninyong tanan nga mitambayayong alang sa kaayuhan, alang sa canonical erection o ingon man usab installation sa tong padikura nga mao si Father Andel Jan Baran. Salamat kaayo. Karong adlaw, adlawng Lunes, usbon ko ug ang atong ebanghelyo atong kutloon sumala sa ebanghelyo ni San Lucas. Sa diyang niabot na si Jesus sa Nazareth, ningon siya sa mga tao sa sinagoga, apan sultihan ko kamo niini,
ang usa ka propeta dili gayud dawaton sa iyang kaugalingong lungsod. Pamati kamo kanako. Tinuod nga daghang mga byuda didto sa Israel sa panahon ni Elias sa dihang walay ulan sulod sa 3 ka tuig ug tunga ug may dakong gutom sa tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila kundi ngadto na hinuon sa byuda sa Sarepta sa kayutaan sa Sidon. Ug may daghan usab nga sanlahon dinhi sa Israel sa panahon ni propeta Eliseo. Apan walay bisan usa kanila nga naayo gawas kang Naaman ang taga Syria. Sa ilang pagkadungog niini nangasuko pag-ayo ang tanan nga didto sa sinagoga. Nanindog sila ug ilang gitaral si Jesus ngadto sa gawas sa lungsod o gidala ngadto sa tumoy sa bungtod di natukod ang ilang lungsod aron ihulog siya sa pangpang. Apan miagi siya sa taliwala sa katawhan o mipahilayo. Ebanghelyo sa tong Ginoo, daygon ikaw o Kristo. Mga igsoon, nindot kayo nga tong ebanghelyo karon. Puno sa pagtulunan. Ug ato gayong huna-hunaon nga ang mga katawhan sa Israel nasuko ug unsa may basihanan sa ilang kasuko tungod kay alang kanila sila mao ang chosen people. Alang kanila ang Ginoo mao lamay muhatag og mga panalangin nganha kanila ug walay labot ang mga hintil, ang mga Gentiles. Nasuko sila tungod kay ikaduha pod tungod kay si Jesus mihimo man og mga pagkuha og mga istorya sa karaang testamento ug daw gipakita ni Jesus nga siya batid sa kining batid siya sa scriptures ug tungod ni ana murag nalain tungod kay doon naman sila pride. Nagtuo sila tungod kay si Jesus anak lamang sa usa ka karpintero ug ngano nga siya nakaangkon man nining maong talagsaon nga kahibalo. Moto nga ningon sila para kanila dili sila makadawat nga si Jesus adunay lawom nga kinaadman, dunay lantip nga pagtulunan nga iyang ikapaambit ngadto kanila. Pero laktod nga pagasulti sila nasuko tungod kay sila mga tao nga puno sa garbo, pride. Dili sila makadawat nga ang uban usab gihatagan og panalangin sa Ginoo. Kani bang dinhigod sa atong ebanghelyo karon, mura bang gipakita magud ni Hesus nga ang Ginoo dili mo pili kang kinsang ang iyang panalangin ihatag. Gipaklaro ni Hesus nga ang Ginoo maayo ug maluluyon. Laktod nga pagkasulti sanglit siya man ang larawan sa Ginoong dili makita, iyang gipakita nga puno sa gugma ug kaluoy ang matuod nga Dios ug tungod niini ang iyang gugma ug kaluoy alang sa tanan. Pero mao lagi ang mga Hudiyo gatuo nga ang panalangin sa Ginoo alang lamang kanila. Mutong nasuko sila kay ningon man ang atong Ginoo adunay 3 ka tuig og tunga nga dunay tinghuwaw o gutom ang tibuok yuta. Apan wala ipadala si Elias ngadto sa bisan usa kanila kundi ngadto hinuon sa byuda sa Sarepta sa kayutaan sa Sidon. Kini gitan-aw sa mga Hudiyo nga usa ka Gentile territory, sanglit Gentile territory, lugar sa mga hintil. Sila dili mga pinili sa Dios ug wala sila makadawat sa panalangin sa Ginoo. Apan gipanalanginan sa Ginoo ug mausab kini ang nahitabo nga si dunay usa ka sanlahon nga giayo ni propeta Eliseo, pero daghan kaayo ang mga sanlahon sa Israel. Pero si Naaman ang taga Syria, ang Syria usa gyapon ka lugar nga gitawag og Gentile territory, apan giayo sa atong Ginoo. Usa may buti pasabot nga ang panalangin ni alang sa tanan og madawat kini
sa tao nga magpaubos. Sinaaman usa ka dako nga tao dinha sa mga kasundaluhan sa Israel, pero nagpaubos siya. Ang babae usab nga byuda, usa ka byuda nga nahadlok na gali siya. Kay mingon mga to si Elias, kung natong tukion pa ang karaang testamento, si Elias nangayo magpagkaon. Ingon ang byuda, wala na gyud koy ikahatag nimo kay kining ang ako kining kun ako nang lutuon ang imong gipangayo nga pan, wala na mi makaon. Pero si Elias mingon, kung mohatag ka kanako, dili gayod mahutdan ang imong sudlanan. Og dinhi mihatag siya, og tuod man nagpadayon nga siya nakadawat sa panalangin nga gikan sa Ginoo. Sa laktod nga pagkasulti, kinigong taga-Israel nining ato nga ebanghelyo karon, dili mangud sila makadawat nga ang Ginoo maayo og maluluyon sa tanan nga magpaubos. Unya sanglit sila, nagpasigarbo man nga sila mao ang pinili nga anak, pinili nga lungsod, ug sanglit sila ang gisaaran sila nagatuo nga ang uban nga mga katawhan dili usab makadawat sa panalangin. O kini giklaro ni Hesus nga ang Ginoo maayo ug maluluyon, ug ang Ginoo muhatag sa iyang ulan ug init, sa iyang panalangin sa mga makasasala ug di makasasala, apan mas pa kini nga masinati sa tao nga magpaubos sa iyang kaugalingon. Mao nga sanglit ang mga Israelita wala man magpaubos, sila usab murag na apektuhan sa ilang garbo, ug tungod niini wala sila makadawat nga aduna day pundok sa mga tao nga panalanginan usab sa Ginoo kung kita magpaubos sa atong kaugalingon. Nindot kay kining pagtulun-an karon, hinaot nga mao kini ang ato nga puy-an. Gusto kag panalangin sa Ginoo, dili imong wagtangon ang imong pagka mapahitason. Mupaambit ka sa imong isig katawo. Kay kung ikaw mupaambit, kung ikaw muila nga ikaw masalaypon, ang Ginoo manalangin kanimo. Ako gayud kamo nga dasigon nga ato yung batunan ang pagka mapaubsanon. Unya kung kita mapaubsanon, makadawat gayud kita og panalangin sa Ginoo. Ang ato usab nga mga pag-ampo hatagan gayud og katumanan sa atong Ginoo. Salamat diay sa gisaad ni Mayor Lemuel Acosta nga iyang tabangan ang parokya, ang bag-ong nahimugso nga parokya dinha sa Villaflor, Oroquita City, Misamis Occidental, ang parokya ni San Isidro Labrador. Nganong ako maning gihisgutan tungod kay akong awhagon ang katawhan nga sila magpaubos silang kaugalingon, nga sila muadto mangayo og tabang daw usa ka makililimos nga muhangyo nga unta tabangan sila aron matukod ang ilang bag-o nga simbahan. Ako natando gayon sa gisulti ni Mayor Lemuel Acosta. Mingon siya, tabangan nato ang simbahan nga matukod dinhi sa Villaflor. Mingon siya, dunay sobra sa 25,000 ka mga balay dinhi sa Oroquita City. Apan duha pa ang nahimugso nga balay sa Dios. Ipasabot ang tag-iya sa tanan. Wala na hinuoy lugar diin mupundok ang katawhan, gitawag nga balay sa Dios nga dako kayo nga simbahan. Mao nga ako nalipay kaayo sa mensahe ni Mayor Lemuel Acosta, ang iyang pagdapit ug paghagit nga ang katawhan sa Oroquita City mutambayayong aron mapatindog ang usa ka simbahan. Busa ipaubos na to ang atong garbo, muduol kitag mohangyo sa mga isig katawo, daw magpakilimos kita. Apan wala kini magpasabot nga wala na to ilha nga ang Ginoo di ay maugyod ang tinuod
nga mopabarog sa simbahan. Mubuhat kita sa atong ngayang buhaton ug ang Ginoo manalangin sa atong mga gimbuhaton. Busa ako ta kamong dasigon nga atong ipaubos ang atong kaugalingon. Magpaubos kita o atong paningkamutan nga adunay simbahan nga matukod dinha sa Villaflor, Oroquieta City, Misamis Occidental. Usbon ko, ang atong ebanghelyo karon gapakita gayod nga ang mga katawhan ni underestimate ni Jesus. Sanglit siya ilamang tagibalangay ug siya anak sa usa ka karpintero. Nakaila sila nga si Jesus anak sa dili kaayo adunahan nga banay. Apan si Jesus nakaangkon og malantip nga sa labutan, maayo nga musulti, sanglit siya man ang imahe sa Ginoo nga nagapakita. He is the visible image of the invisible God. Sanglit si Jesus mao man ang matuod nga Dios nga matuod nga tao, ug ang mga katawhan sa Israel nga iyang giistoryahan, mga katawhan man nga wala mosalig kaniya, sanglit siya usaman ka matuod nga tao usab, nagtubo silang lugar ug nakaila sila kang Hesus, apan ilang nakalimtan nga si Hesus matuod usab nga Dios. Busa kita gidasig nga sa mga tao nga mupaila sa ilang maayo nga kabubuton, kinahanglan gayud usab nga atong dawaton ug atong ipaubos ang atong kaugalingon. Ang pagkamamahitason dili gayud maoy maghari dina sa atong katilingban. In their pride, they think that they are better than Jesus and that the people of Israel are better, more favored and more faithful than the Gentiles. Pero ako nang gisulti nga ang panalangin sa Ginoo alang sa tanan. Hinaut unta nga kita makaila nga kini di ay mga tao nga atong gipakaubos, ato di ay nga masinati nga sila aduna di ay malantip nga panghuna-huna, o atong hinumduman gayon nga nining ebanghelyo kita gihagit sa pag-ila nga si Jesus matuod nga Dios ug matuod nga tao. Ikaduha nga kung kita magpaubos, ang Ginoo muhatag gayud sa panalangin nga atong gikinahanglan. Pero kung kita mga mapahitason, dili gayud kita mapanalanginan sa Ginoo. Pero migyo na akong gisulti, wala mangyoy santos nga mapahitason. Ang tanan nga mga santos mapaubsanon. Busa kung buot ka nga mamahimong santos, bisag dili lang may mong santos, kung buot ka nga makapuyo uban sa Ginoo o diaba sa purgatorio, magpaubos ta sa tong kaugalingon. We are all sinners and we ask the Lord for blessings, for mercy and forgiveness. Igsuon ang mayong balita nga mong pulong ni Jesus, ang ngayang pamation, pamalandungan ug paningkamutan nga mapuy-an. Bulakan ang tao nga namati sa pulong sa Ginoo, sama sa kahoy nga gitanom, daplin sa usa ka sapa, kansang dahon dili gayud malaya. Tempo sa timbunga, siya mamunga. Igsuon, ugma na usab. Akong pasalamat ha, niadtong Pitsa 19, Marso 19. Pasalamat na ako ni Father Darrell Rosales o ni Father Banit Cañete tungod sa ilang paghatag, silang serbisyo sa pagpangandam sa ordinasyon sa pagkapari ni Reverendo Padre Jeffrey Oracion. Ako po nga pasalamat sa tanan nga mitabang o ginguman usab pagkahapon sa mga alas 3, sa alas 9 sa buntag, akong gihimong ordinasyon sa pagkapari Marso 19 kang Father Jeffrey Oracion, o sa pagkahapon pagka alas 12 midagan ako padulong sa konsepsyon, o didto na akong gihimo usab ang confirmation. Busa salamat kaayo Father Quincy Jones Onduna, o gisugat ako ni Abraham, ingon Abraham
kanang usa ka lay minister didto sa Concepcion. Nagtuo niya mo nga si Abraham katong tao sa karaang testamento. Dili oy, ang iyang ngalan si Abraham, siya mo mitudlo nako asa moadto para sa konfirmasyon. Unya gamay ra kaayo ang nakonfirmahan, mga 20 ra ka buok, pero nalipay ako tungod kay ang lungsod sa Concepcion gamay raman. Unya kaduha naman pud ako nga nagkonfirmasyon niadtong miagi nga Enero, mihimo ako sa confirmation ug karon na usab Marso aduna na usay lain nga confirmation. Bisan gamay pero makahuluganon tungod kay gamay nga simbahan, gamay nga munisipyo, pero kaduha ako mihimo og confirmation ug akong gihimo kini ngadto sa barangay. Malipay mo gud ko nga buhaton ang confirmation sa barangay aron akong matagbo ang mga lideres sa mao nga kapilya. Doon na po sila bag-ong kapilya ang gihimo nga confirmation dito sa small putungan. O akong nahinabi, akong nakita nga gipanguluhan day kadto sa Legion of Mary, labi na gayud ni Robelin o ni Ma'am Marilyn. Kini si Robelin o Marilyn mga maestra kini, pero sila gayud ang mitabang aron adunay confirmation. Ingon man usab ni Duming, salamat kaayo. O nga niadtong miaging pitsa 20 sa mga alas 2 sa mga alauna sa hapon niadtong pitsa 20 adlaw Huwebes didto ako sa Lower Gumay, Pinyan, Zamboanga del Norte, ug didto gihimo ang paglubong ni Manang Pising, hospecia, ang mama ni Reverendo Padre Fred Malalis. Daghan kay mga kaparian nga mitambong. Unya niadtong Biyernes pitsa 21 sa Marso mihimo ako sa confirmation dinha sa Clarin. Si Father Fred Malalis ang kura paroko o mitabang sa confirmation si Father Emmanuel Pudyutan. Nag-confirm kami, doon ay confirmation nga gihimo sa 283 o almost 300 nga mga batanon. Busa salamat kaayo Father Fred Malalis uban sa mga katikista ug sa mga ginikanan. O niadtong Sabado gihimo ang installation and canonical erection sa bag-o nga parokya dinha sa Villaflor, San Isidro Parish, Villaflor, Oroquieta City. Daghan kaayo ang mitambong. Salamat sa ato nga MC, sa ato mga liturgists, sila si Father Cody Sarinas o gingo man usab si Father Jerry Lawrence Tautuan. Salamat kayo ninyo sa inyong pagpangandam alang sa maong canonical erection o installation sa bag-ong pare, bag-ong kura paroko dinha sa bag-o nga simbahan dinha sa parokya ni San Isidro dinha sa Villaflor, Oroquieta City. Salamat Father Andel Jan Baran nga midawat nga iyang pasanon ang cross ug iyang tumanon og pagabuhaton aron mamahimo nga lig-on sa pagtuo ang katawhan nga sakop sa iyang parokya dulan sa 16 ka kapilya. Salamat kaayo Father Andel Jan Baran. Og ingon man usab sa karong ning adlaw hangtod sa pitsa 27 musuroy pud mi busa ang mga katawhan, ang mga trabahador diri sa Archbishop's Chancery, ang mga katawhan dinhi ug ang mga gikan sa maninilhig hangtod sa magluluto, hangtod sa driver, hangtod sa nasa opisina, hangtod sa labandera, muban kadako mangadto kami sa Sikihor nya ingon usab ang kawani sa DXDD. Aron do na pud mi suri-suroy ug malipay usab og aron kining makita usab nila nga adunay maanindot usab nga lugar sama sa Sikihor. Busa akong hangyoon ang mga katawhan labi na gayud ang naminaw nako karon nga iampo mo kami, iampo ninyo kami. Unya mag-inampo ay kita
Unya kadtong wala pa makadagkot og kandila kay lagi birthday niya o bag-o sila nga gikasal, dagkot og kandila, ihalad ang inyong kaugalingon ngadto ni Mama Mary ang Birhen sa kuta. Sultihan ko kamo ang mga milagro nga nahimo sa Birhen sa kuta. Niadtong Sabado, Marso 22, kusog kayo ang ulan ug sanglit wala pa may simbahan didto sa Villaflor o Roqueta City. Sige kog ampo Birhen sa kuta, hununga in taon ang ulan aron kita makahimo sa instalasyon o ereksyon, canonical ereksyon sa bag-o nga parokya. Dunay habo-habo, pero pag-abot namo didto sa Villaflor, walay ulan. Busa, salamat kaayo, mahal nga Birhen Maria, Birhen sa kuta. Salamat sa imong mga panalangin, imong intersesyon, sa imong pagpangama, kay imo yung gidala ang among intensyon ngadto sa imong anak, ang atong Ginoo si Jesucristo. Usbon ko ha, si Mama Mary, ang iyang pangamuyo, dunggon gayud sa iyang anak, kay siya man ang inahan ni Jesus, ang matuod nga Dios ug matuod nga tao. Si Mama Mary, dili ilis sa Ginoo. Si Mama Mary, usa ka babay nga aduna gayoy special place sa kasing-kasing ni Jesus tungod kay siya man ang inahan sa Dios. Sa akong pagpangamuyo, ako pong gisultihan ang mga kaparian, magampo kamo aron walay ulan nga mahitabo during the canonical erection and installation of Father Andel Jan Baran. Naghugop o nagkahiusa ang mga kaparian nga gaampo og tungod ni adto walay ulan nga nahitabo didto sa Villaflor. Paglakaw namo, naghabo-habo hinuon, pero in the entire celebration there was no rain. Busa mahal nga Birhen Maria, Birhen sa kuta, imo na usab nga gipakita ang imong pagkainahan, ang imong pagdala sa amo nga intensyon ngadto sa tiilan sa imong anak, among Ginoo ug manunobos. Usbon ko, si Mama Mary adunay special place sa kasing-kasing ni Jesus, sanglit si Mama Mary inahan man sa Dios. Busa ako sad kamong hagiton og dapiton nga moadto kita sa Birhen sa kuta, mudagkot kitag kandila ug ang atong intensyon iya gayud nga panalanginan. Ang pangaliya sa mahal nga Birhen Maria nga gisangpit sa mga misamisnon nga Birhen sa kuta, ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ako din pasalamat po nimo, Birhen sa kuta, kay akong giampo nga mamaayo ang akong pinangga nga apo, si Enday Bella, ang anak ni Roger Mark Garcia o ni Rica Garcia sa taga Bonifacio. Salamat kaayo, mahal nga Birhen Maria, og naayo na karon ang bata. Magpadayon kita sa pag-ampo, kay ang pag-ampo may mugiya ka nato aron kita lig-unon nining atong panaw padulong sa iyang gingharian. Salamat katawhan, salamat sa inyong pagpamati. Ako miingon, ang taong mapaubsanon adunay luna sa kasing-kasing sa tong Ginoo ug siya makasulod sa gingharian sa langit. God bless. Mabuhay tayong lahat.